diya sa WD Region 9. Subling gipayduman ang publikong dili magpailad sa mga fake news nga nikatag karon sa social media may kalabutan sa unemployment financial assistance. Alang sa dugang detalye sa maong balita niyang report. Balita sakto sa hapon. Subling gipayduman karon sa Department of Social Welfare and Development Region 9 ang publiko nga dili magpailad sa nikatag nga suspicious link sa social media nga nagkadayon nga nagtanyag matud pa ang ahensya sa DIA sa WD o Unemployment Financial Assistance kung makatubag sa mga pangutana sa survey. Gipaklaro sa DIA sa WD nga dili tinuod ang gipakatag nga link sa Messenger ug sa Facebook nga naghatag matud pa ang ilang ahensya og 7,000 pesos kung makatubag ang usa ka individual sa mga pangutana sa questionnaire. Sa pamahayag sa DIA sa WD Region 9, ilang gitino nga walay gipaygayon nga survey ang DIA sa WD Central Office dungan sa pagpanghatag og unemployment financial assistance. Dugang pa sa maong ahensya kung adunay nanginahanglan og tabang tungod sa nasinatang krisis sa panahon, abli kanunay ang langensya sa paghatag og ayuda. Pinagi sa programang Assistance to Individuals in Crisis Situation kun AX. Kalabot sa mga isyu, niapila karon ang DR sa WD ngadto sa publiko nga likayan ang pag-click sa bisan unsa nga link sa Facebook o Messenger, labi na kung wala nagikan silang official Facebook page. Nagpahinomdom usab sila sa mga katawhan nga deser butuo sa tanang babasa online. Kinahanglan ila una kining susihon pag-ayo aron nga dili mailad sa mga scammers. Saktong balita ni kamigang Jacel Lagumbay sa 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian. DILG gipaybangduan ang mga bag-ong SK officials nga dili bagtuboy og mga kaliwat o mga paryente isip secretaries o treasurers. Alang sa dugang detalye sa maong balita tong sayra ng kompletong report. Pinagi kang kamigong SM Danilo Pilari. Balita sakto sa hapon. Kung danon nga gipahimangnuan karon ni Department of the Interior and Local Government kun DILG Secretary Benhur Abalos Jr. ang mga bag-ong nidaog nga sangguniang kabataan officials nga likayan ang pagtuboy og mga paryente isip secretaries og treasurers subay sa gipagula nga DILG Memorandum Circular. Gipahimangnuan ni Abalos ang mga nasangpit nga ang ibutang nga bag-ong iske secretary og treasurer dili dapat ana sa second civil degree of consanguinity o affinity sa bisan kinsang incumbent elected officials. Dugang pahimangno ni Abalos ngadto sa mga iske officials nga kinahanglan silang makapili og mga kwalipikadong sekretary og treasurer sulod sa 60 ka adlaw gikan sa ilang pagpangutungdanan. Usa sa mga kwalifikasyon kinahanglan aduna sila educational background nga dunay kalabutan sa business administration, accountancy, finance, economics o bookkeeping og dapat residente sa barangay. Sulod gyapon sa maong DILG Memorandum Circular, gitugutan lamang ang iske chairperson nga isaalang-alang ang uban pang suitable nominees kung walay miyembro ang magapasa sa educational requirements. Dugang kwalifikasyon, kinahanglan nga ang appointed iske secretaries ug treasurers dapat nga mopailalom sa mandatory training program. Adeser sila mulingkod sa katungdanan. Saktong balita ni kamigong Danilo Pilari sa 104.7 DXMB Radio Sakto Pagadian.